katapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyuay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Ang mga tagna nga nisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhin ining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon sa paghisgot mga higalas, mga pulong sa Dios, paghatag pagtagad sa inyong mga pagtimbaya, no? Sa inyong mga pangutana namunay ato ang taganog pagtagad mga higala aron usab nga mamahimong matubag, no, kutob sa atong makaya mga kaigsunan ang inyohang mga pangutana. May kalabtanan mga kaigsunan sa kaluwasan, may kalabtanan usab sa mga doktrina nga gidala sa Seventh-day Adventist Reform Movement o guban pa nga mga pangutana in connection mga kaigsunan labi na sa ato ang pagpangandam sa atong kaugalingon diha sa umalabot nga adlaw o umalabot usab nga pagpadayag sa ato ang labaw makagagahom aron usab sa pagkuha kanato, pagdala kanato ngadto sa iyang gingharian, no? Muna siya mga hinungdan mga kaigsunan ug mo nay atong taganog pagtagad during sa ato ang program. Doon ining kagabhion ato na nga pasalamatan mga higala nga atong labaw makagagahom tungod sa iyang kaayo nga hikanato, na bisan pa man mga kaigsunan, no, medyo nagian gyud tas baha mga kaigsunan, pero sa gihapon, no, ang gugma ug panalangin sa Dios mga kaigsunan mo'y anaa may hinungdan, no, nga inyohang alagad nakig-uban usab ninyo. Although wa ta makauban mga kaigsunan sa nang labay nga mga adlaw tungod lagis mga kakulian mga kaigsunan, mga panghitabo, no, sa amo ang lugar usab. Amo nang inyong alagad wa usab makahimo sa pagprogram. So pero sa pagkakaron, no, nato nga gipasalamatan ng Dios tungod kay kita gitagaan usab og igo nga panahon aron usab sa paghisgot mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios. Busa nini nga kagabhion, no, atong pasalamatan siya atong daygon o ato ang ibalik kaniyang himaya mga kaigsunan o dili ta malimot, no, sa pagsangpit kaniya mga kaigsunan ilabi na sa matag panahon, no, dili lamang sa panahon sa kalamidad mga higala kundi sa matag panahon sa matag bangon nato o sa before kita matulog mga kaigsunan sa tanang higayon, no, dili man siguro ta tanang higayon nga makaluhod sa pagampo, pero kanunay, no, ang ato nga connection nga tos Ginoo mo'y dili nato kalimtan, no, bisan tuod na atas atong panlakatan, pero sa gihapon di nato siya kalimtan sa pagsampit mga higala.
Salamat usab na sa tag-iyan hindi mga istasyon pinangunahan sab sa ato ang CEO mga kaigsunan si Doc Remilito Oy kauban sa iya nga tibuok nga panimalay. Ingan man usab no sa ato usab nga nagadumalan ining mga istasyon pinangunahan sab na sa ato station manager si Sir John Lee Viking. Again man usab sa ato ang kauban speakers lawak si Sir Louie Nakwa nga mao sab ang naghatag og kinabuhi no labi na sa ato ang programa nining kagabihon kay kung wala no di sabta mahimong on air mga kaigsunan no og maka-live usab sa ato ang Facebook nining mga tungora. Salamat usab kang Sir Romelo Nobinario kauban sab sa iyang panimalay Kamam Milona og sa tanan no ka mga kaigsunan nga naghatag og pagsuporta usab, pag-share, pag-like mga kaigsunan sa ato nga program aron sab nga ang ato nga mensahe makabot usab ngadtos mga katawhan nga wa pa usab makadungog no mga kaigsunan sa ato nga programa dinhi sa kahanginan ang tingog sa reformasyon. Sa atong mga higalag mga kaigsunan arita sa paghatag no sa ato ang mga o sa atong contact number mga kaigsunan alang sa mga higalan natong mga kaigsunan nga gustong mopaabot sa ilahag mga pangutana, mga pagtimbaya o uban pa mga kaigsunan hala ipaabot lang sa atong numero 0976 555-1008. Os bunako sa mga higalag mga kaigsunan nato diha na nga wala pa usab magakuha sa atong numero. I-text lang ang atong numero 0976-555-1008. O di ba ka ha? Sa atong mga higala na bisitaha usab ang atong opisina no sa mga duol lamang dinhi sa ato ang lugar no sa Talisay mga kaigsunan. Bisitaha ang atong opisina nga na usab mahimutang mga higala sa Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. No, na diha tong simbahan o ang ato ang opisina kung kamo gusto mo paabot or gusto nga mangutana, gusto sab nga makig-uban kanato mga kaigsunan sa pagsimba, pagdaig sa atong labang makagagahom. Abli ang ato ang simbahan mga kaigsunan alang sa matag usa nga gusto sab nga mopasalamat kauban usab nato no kauban sa atong mga kaigsunan diha usab sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. O, sa atong mga higala usab no nga gusto mo paabot sa ilang mga concern through sa atong Facebook page. I-search lang ninyo mga kaigsunan ang SDA-RM CPUC sa atong mga higala diha no. Search lang SDA-RM CPUC, then i-message kita mga kaigsunan aron nga matagaan og pagtagad ang inyong mga pangutana o di ba kaha gusto ninyong gamatin awan mga kaigsunan ilabi na sa mahitungod sab sa doktrina nga gidala sab sa Seventh-day Adventist Reform Movement. So, sa pagpadayon mga kaigsunan sa ato ang programa nining dapit kagabion, magampo na kita. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit nining nga kagabion. Salamat sa kaygayonan imong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang magapanalangin. Ilabi na sa mga pulong nga among pagatun-an nining nga kagabion, ikaw lamang magagamit sa imong lagad isipo sa kayano nga instrumento aron sa pagpahat ngadto sa uban sa mga kamatuoran nga angay usab namong mahibaluan. Ikaw lamang magapakamaayo ilabi na usab sa mga kaigsunan nga nausab sa pagbangutan tungod sa trahedya o ngayon man usab sa mga katawhan nga napiktuhan usab sa kalamidad. Ikaw magapakamaayo ngadto kanila o nga magahatag kanila igo nga kusog ug dugang nga pagtuo aron sa pagpadayon sa pagkinabuhi nga mahimong labindol kanimo. Digo na lamang among pagtuo panalangini ang matagpulong nga amo nga pagatun-an og ikaw sab nga panalangin sa tagiyan nining mga istasyon o sa mga nagadumala nini. Ining dalan akong gisalig og gitugyan gilamong madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen.
Dini nga kagabion mga higala, no, padayon nato nga pagatun-an kini ni ang gisgutan og kini gisgutan nato sa nang labay nga mga pagtuon, naghisgot kini may tungod usab sa garbo mga kaisunod kining gitawag og pride, no. Gani naisgutan na nato ang portion ini, kaning dunay forms of pride mga kaigsunan, no, kagisgutan diya sa Biblia mga kaigalaan, no, naghisgot may tungod sa spiritual pride, no. Doon ay mga instances, no, nga ato makita usab diha sa Biblia mga kaigalaan. Pride of appearance and even pride of opinion mga kaigsunan, no. Niya pride of intellect sahay kining tawo mga kaigsunan, no, labi na maghisgotag kanana ang garbo mahitungod sa ilahang nahibaluan or kahibalo mga kaigsunan, labi na nining kalibutan or sa ilahang pagka bright mga kaigsunan, no, muna usahay diha, no, mahimong bitik sab, no. So maayong gabi diyan sab sa pamilya Mendoza, no, si Sister Lynn Noynay, no, na sab diya sa may bugo mayong pag-view sab dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. Now dinhi sumala pa mga kaigsunan kita nahibaw, no, si Apostol Pablo mga kaigsunan mo ay na experience niya mga kaigsunan kini ang maghisgotag ka nato mga kaigsunan kahibaw or kanini ang kaalam din hinining kalibutan na mga kaigsunan doon na sab, no, na ay kinini ang kung kaalam ang hisgutan na sab ni si Apostol Pablo o gani siya sab naka experience mga kaigsunan diha na sa iyang pagwali nga sa dihang siya nag saysay mga kaigalaan mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios. Dunay mga tao nga iyahang nasugatan usab, no, mga maalamon usab na. Among those who listened to the words of Paul were some to whose minds the truths presented brought conviction, but they would not humble themselves to acknowledge God, to accept the plan of salvation. No eloquence of word, no force of argument can convert the sinner. The power of God alone can apply the truth to the heart. He who persistently turns from his power cannot be reached. The Greek, kini mo na akong gisgutan mga kaigsunan, no? Atong basahon na siya kanina ang sa kahimtang ni Apostol Pablo mga kaigsunan iyan ang nasugatan, no, kung imong basahon sab ning 1 Corinthians chapter 1 verse 19 to 26 na diha portion mga kaigsunan nga kini sila sa dihang gisaysayan ni Apostol Pablo kung kaalam ang hisgutan gigamit sa bang kaalam ni Apostol Pablo sa pagsaysay nila, pero walay na agni mga kaigsunan tungod kay kung kaalam sab ang hisgutan doon na sab sila ni ana, no, labi na ning mga Grego mga kaigsunan gani kung imong tanawon, no, sikat sila, no, mga Greek philosopher mga kaigsunan mo sila mo ay doon na sab niya ng halos, no, nga mga kaalam nini nga kalibutan na mga kaigsunan. Now sumala pa dinhi sa usa ka komentaryo, the Greeks sought after wisdom, yet the message of the cross was to them foolishness, because they valued their own wisdom more highly than the wisdom that comes from above. Muna nga si Apostol Pablo or ang Dios mga kaigsunan, aton ning basahon unya, no, pero dinhi na gi-cite ba nga kinini ang punto nga ang ilahang gitagaan og mas dako nga pagtagad mga kaigsunan kining ilahang kaugalingong kaalam nga matod pa nga even the message of the cross was to them, matod pa sumala pa nila, is foolishness, because they value their own wisdom more highly than the wisdom that comes from above. Mo na'y nahitabo mga kaigsunan. In their pride of intellect
and human wisdom may be found the reason why the gospel message meet with comparatively little success among the Athenians. Gipamatud-an na ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, nga jutay lang ang na-convert, mga kaigsunan, sa dihang nga si Apostol Pablo diha nga area nag-message o naghatag mensahe kano man tungod kay kung kahibalo, kaalam ang isgutan, intellect. They have their own pride, mga kaigsunan, when it comes to intellect, human wisdom. Nya sila makigbai sanay kung sa Ilonggo pa, no, makigbaylo ay gyud nimo og pangatarungan, no. So the worldly wise men who come to Christ as poor lost sinner will become wise unto salvation, but those who come as distinguished men extolling their own wisdom will fail of receiving the light and knowledge that He alone can give. Mo na siya ang nahitabo sa mga, like for example, mga kaigsunan sa Griego. At that time, mga kaigsunan, nga si Apostol Pablo naghatag kanila og mensahe, lisod i-penetrate, no, lisod sila mudawat sa kamatuoran tungod kay sila, no, kung kahibalo ang hisgutan, doon na sila ni ana, no. So sumala pa, no, kung atong basahan 1 Corinto 1 versikulo 19 ngadto 26, atong makita, mga kaigsunan, gipadayag, no, ni dinhi gipadayag ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, nga kanini ang ilahang philosophy and reasoning, mga kaigsunan ba, na sumala pa, for it is written, I will destroy the wisdom of the wise and will bring to nothing the understanding of the prudent. Mo nagingon sa Dios, mga kaigsunan, where is the wise, where is the scribe, where is the disputer of this world? Hath not God made foolish the wisdom of this world? Ang ilang kaalam, mga kaigsunan, ining kalibutan na atubangan sa Dios, kabuangan lamang, no, foolishness. For after that in the wisdom of God the world by wisdom knew not God, it pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. For the Jews require a sign, and the Greeks seek after wisdom. Ano ilahan, no? But we preach Christ crucified unto the Jews, a stumbling block, and unto the Greeks. Unsa man daw, sumala pa. Atong gisgutan kaniya sa ato ang komentaryo nga atong gibasa ba. Sumala pa, foolishness lang alang nila. Christ crucified, that is foolishness, no? Alang sa mga Griego, mga kaigsunan. Kay kung maghisgot ag kahibalo nining kalibutan na, advance sila, no? Og sumala pa, but unto them which are called both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God, because the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men. For ye see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble are called. Kung inyong tanawon, mga kaigsunan, no, sagan, no, naturang mga walay kaalam halos, no, kung inyong makita sab, no, bisan sa mga tinun-an ni Kristo, mga kaigsunan, halos dito mga mangingisda, no, kinsa may mga graduhan nila, no, sa 12 ka disipulo, mga kaigsunan, naa dito si Judas, right, si Judas, no, kay tresurero gud siya, so possible, no, dako siya nahuman, pero kung adto kang Pedro, sa uban niya nga mga kananiag mga tinun-an, mga kaigsunan, kana sila mga walay grado,
Sila mga gigamit sa Dios, mga mangingisda lamang, pero gigamit sila sa Dios. Tungod kay nagpagamit. Sa inihitabo ni Judas mga kaigsunan, sa iyasab nga kaalam, gitraidor niya ang iyahang manluluwas. O gitraidor niya ang iyahang master, ang iyahang teacher. So muna nahitabo mga kaigsunan, no? So dinhi nga bahin, here Paul shows dinhi nga bahin mga kaigsunan that the Greeks were proud of their philosophy and reasoning, no? Kung inyong makita diha sa verse 23 or kana sumala pa nila unto Greeks that is foolishness, kay nga naman proud sila, mapasigarbuhon sila sa ilahang philosophy and reasoning, considering the message of the cross matod pa foolish. Their pride and intellectual opinion made them slow to accept the gospel simplicity. Mo ni makasusubo usahay mga kaigsunan, no? Dili nato tananon, pero once nga usually, no, kana ang graduhan or kana ang nananay na human, no, dili tanan, no, dili gid nato itanan, no, pero dunay uban ba mahisama ni ining mga Griego nga naman nausab ang reasoning it comes to mahitungod sa matingala ta, no, relihiyoso from the beginning, no, usahay, pero pag abot nga makahuman usahay sa pag-eskwela mga kaigsunan, usahay dito muguwa nga mahimo na ni noong atheist, di na mo tuog Dios, kana siya usas mga sample mga kaigsunan, no? Gani do na tay mga tao nga nakita niya na, no, nasaksihan nato, no, nga mga tao nga sa bata pa panahon pa nga kuan, pero sa nahuman nag-eskwela mga kaigsunan usay nawagtang hinuon ang ilang pagtuo ngadto sa Dios. Dili po tanan, no, dunay mga tao nga the more sila nga nangalagas Ginoo, the more sa nagkahibalo sila sa kanini ang kuan mga kaigsunan, nakahibalo sila sa or kanana ang kahibalo ni ining kalibutan na human sila mga kaigsunan, pero the more nga ang ilahang pagpangalagas Ginoo, the more nga nihugot, no. Pero dunay mga tao mga kaigsunan sa mas kinaiya sa Griego na their pride of intellectual opinion made them slow to accept of the gospel simplicity. Daw di na nila halos madawat mga kaigsunan, no? Nya sumala pa, the Greeks love debate and prided themselves on human logic and argument. Mo nay kinaiyas mga Griego mga kaigsunan, no? Gusto gyud og makig halos debate mga kaigsunan, no? But Paul reminds the believers that God's wisdom surpasses human reasoning. So doon na say mga example mga kaigsunan nga sila na nasa ilahang kananaang kinabuhi nga ingno nato taas og ranggos katilingban, ingno nato taas og kahibalo mga kaigsunan, dili na ni Griego. Usas mga example, no, during the time of Jesus Christ mga kaigsunan, sa dihang nagwali si Kristo nga kanana ang imposible sa usa ka tawo kundi siya magpakatao pag-usab, no, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Usa na diha mga kaigsunan miduol sa sikreto si Nicodemus, no, dili man ni siya Griego, Hudiyo man ni o Sanhedrin or kanana ang dako og katungdanan sa iglesia mga kaigsunan sa panahon ni Kristo. Siya usas mga tao, no, ga mo na giingon ni Kristo kanini abang foolishness, ang foolishness nga iyas Ginoo mas kuan pa or mas kanini ang mas dako pa og bili matod pa for that in the wisdom of God, kaning gisgutan dinhi ba sa ato ang gibasa ganiha mga kaigalaan, nga but the foolishness or because the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men. Sas mga example diha mga kaigsunan,
Kay bisan tuod maalamon na no si kini ang Nicodemo mga kaigsunan. Pero wa siya kahibalo kung maghisgotag ngadto sa mga pulong sa Dios. Mo na kung maghisgotag kaluwasan mga kaigsunan. Di wa siya kasabot kung unsay bot ipasabot ni Kristo, nagtuo siya literal mga kaigsunan nga kini ang mobalik tas taguangkad sa atong inahan. Ha? Kana ba nga punto mga kaigsunan no? Nya sa tubangan na ngadtos mga philosopher o ngadtos mga maalamon mga kahigalaan, kabuangan ra man na nila no? Bisan diha no? Kanang gisgotan diha the Greeks mga kaigsunan sumala pa Christ crucified o giwali ni Apostol Pablo mga kaigsunan ang paglansang ni Kristo ngadtos mga Hudiyo or stumbling block no? O diya ngadtos mga Grego kana siya kana na ang kabuangan lamang. So diha mga kaigsunan no atong nga makita ba ang kahibalo nga iyas Ginoo or kaning kaalam nga iyas Ginoo mga kaigsunan o kining kahibalo dinhi sa kalibutan. Nako kaayo siya og diferensya mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So usana sa mga porma or usana sa mga klase mga kaigsunan sa gitawag nato garbo. Ang kalima mga kaigsunan no padayon tas unahan. Kini ni ang gisgutan usab diha sa kini ang pride of success. Dunay mga punto diha mga kaigsunan sa Biblia usab nga ang tawo tungod sa iyahang pag-succeed malampuson nining kalibutan na mga kaigalaan usahay no mahimo nga malimtan no i-credit na nilas ilang kaugalingon usa ka komentaryo ni ana mga kaigsunan sa kahimtang sa mga disipulo nakita ni Kristo as the disciples had seen the success of their labors, they were in danger of taking credit to themselves. Sa diha nga ang mga disipulo mga kaigsunan mi-success sila sa ilahang mga ilahang buhat no nga gipiyas Ginoo ngadto nila. Nahimutang sila sa katalagman mga kaigsunan nga kanang ilahang mga maayong nahimo ibutang or i-credit nas ilang kaugalingon nga ang mahimong madaig na ilang kaugalingon in danger of cherishing spiritual pride and thus falling under Satan's temptation. So a great work was before them, and first of all they must learn that their strength was not in self but in God. Diya usahay mga kaigsunan na mo ni usas mga example nga gihatag dinhi sa mga disipulo. Paano ka ni bahitabo sa ato asab? Ato saning padayon no? A great work was before them, and first of all they must learn that their strength was not in self but in God. Like Moses in the wilderness of Sinai, like David among the hills of Judea, or Elijah by the brook of Cherith. The disciples needed to come apart from the scene of their busy activity to commune with Christ, with nature, and with their own hearts. Kana siya mga kaigalaan. Ano? Kay ilahan ng gi-credit o basin mahimo nang i-credit na sa ilang kaugalingon na bisan si Moses mga kaigsunan na siya usab nahimong namiligro no kay dili basta-basta sab ang trabaho ni Moses gihatag nga example dinhi kung ang trabaho ni Moses mga kaigsunan labaw pas presidente siguro no karon kay pagbiyahe dadon nimo tanang mga tao nga Israel o tanang Israelitas di pagyud Israelitas rang kuyog adto doon na pagyud mga Egyptians no kanang nguyog mga higala iyang gida ngadto sa kamingawan unya dayon dito bagulbulan ka tanan no imong gihimo unya dayon paghatag tubig palang daan mga kaigsunan mudang nabutang sa alanganin ang kanene ang
kinabuhi ni Moses o gani mo hinungdan mga kaigsunan nga wa gyud hinuon siya kalahos ngadto sa Kanaan. So diha nahimong makatalagmanon mga kaigsunan. Usahay gud kining tawo sa diha nga musaksid na sa iyahang kinabuhi, mayang magmalampuson na siya sa iyang kinabuhi, sa iyahang mga damgo kaniadto nga gusto niyang maabot, nga makahuman lang gyud, maning kung giingon no, makahuman sa pag-eskwela, makahimo o pagtrabaho. Sa ideas pag-eskwela mga kaigsunan, dunay mga pagsulay apan makabarog unya pag-abot unya sa naka human na sa pag-eskwela, nangita nagtrabaho dito na sab di na sab makahimo sa pagbarog no, nahimo na sa hinuong no dakong pagsulay no, kay diha usahay sa success nato. Usahay mahimo na lang rason mga kaigsunan nga sige lang kay inig ma-regular nako ayha na kumuhangyo. Kay bawo na ta ana mga kahigala no, sa ato ang mga kaigsunan kana siya usa sa bantayan na nato. Once nga mag-success na ta, nang isgutan diri sa ato ang mga buhat, usahay dili nato malikayan mga kaigsunan, murag malimot ta no. Malimot ta ga kining mga success nga atong nahiaguman or atong nakabuot, dili ni mahitabo mga kaigsunan kung wala ang ato ang labawng makagagahom no. Kung wala siya mga kaigalaan, na lisod kaayo no. Monay usas mga hinungdan mga kaigalaan nga magmatngon ta niini nga bahin. Kay basin bayaon niya no mga higala na nanata sa ato ang gitawag nato og nakakabot na ta sa ato ang mga pangandoy, ya malimot na ta sa ato ang Ginoo no, nya murag deserve ni nako, tungod nako nakabot nako ni no, tungod sa akong pagpaninguha, nalimot ta no nga without God mga kaigsunan bisag unsaon nato sa pagpaninguha nga mo succeed nga mo lambo o mo magmalampuson kundi itugot sa Ginoo mga higala, imposible gyud kaayo na nga mahitabo. So mo na atong pamalandungan no sa tanang panahon, ato gyung ibutang sa atong hunahuna nga without him na managingon ni Kristo, without me ye can do nothing. Mo na ingon si Apostol Pablo, through Christ na mahimo nato. I can do all things through Christ which give me strength. No? So hinaot mga kaigsunan diha nga bahin mahimo tang ato bang mabantayan no. Kanana ang magpasalamat ta no nga nagmalampuson ta, pero atong ibutang sa na without him we can do nothing. So sa matag buhat nato, sa ato ang ginahimo mga kaigsunan, di ginato kalimtan. Ikauno mga kaigsunan na pride of power. Usa sa mga gisite nga example dinhi mga kaigalaan, si Belshazzar no, usa ka hari mga kaigalaan sa kinini ang Babylonia no. Napuli ni kinini ang King Nebuchadnezzar mga kaigsunan tungod kay lagi utro sabto no, si King Nebuchadnezzar mga kaigsunan nahimo sabtong nagmapasigarbuhon sa iyang kagalingon, pero paubos siya sa Ginoo mga kaigsunan, gani nakamatngon siya, gani may possibility pa no nga maluwas si King Nebuchadnezzar mga kaigsunan kaysa kang Saulo. Kung atong tun-an mga kaigsunan ang ilahang kahimtang, mas dako pag posibilidad nga maluwas si King Nebuchadnezzar no compare ngadto kang King Saul. Nahibaw ta no sa kahimtang ni King Saul, siya although siya hari no nga pangayo sa mga katawhang Israel ug siya mo'y unang hari no sa
kini ni ang Israelitas, pero sa last sa iyang kinabuhi mga kaigsunan, niduol siya ngadtos kanon na ang Edom, no, katuto ang sa tong witch o sa tong witchcraft mga kaigsunan nga naa dito. Wala siya nangonsulta ngadtos Ginoo. Mo nay nahitabo niya. Pero dinhi mga kaigsunan sa mga gisite nga example si Belshazzar, no? How were those punished who in olden times made light of what God had chosen as secret to himself? Belshazzar and his 1,000 lords profaned the golden vessel of Jehovah and praised the idols of Babylon. But the God whom they defied was witness of the unholy sin. In the midst of their sacrilegious mirth, a bloodless hand was seen tracing mysterious character upon the palace wall, filled with terror. King and courtiers heard their doom pronounced by the servants of the Most High. Kung nahinumdum mo magkaisunan kanang gisgutan diha sa Daniel, no? Gisuwat sa wall sa palasyo, no? Mini tikel apharsin na mo na gisuwat mga kaisunan tungod kay si King Belshazzar sa iyahang panahon siya nagmalampuson mga kaisunan, siya mo'y naghari, no, sa tibuok kalibutan na Babylonia. Ni sunod siya ni King Nebuchadnezzar mga kaisunan nga naghari. Tungod kay si King Nebuchadnezzar nahimo man tong hayop ni kaon nagsagbot nya gitog ka nagbalahibo koko ana, no. Kini si Belshazzar mga kaigsunan yang gigamit ang vessel nga iya simplo sa Dios, gigamit niya sa pag-inom uban sa iyahang mga kanang servants, no, nga nagapalibot niya mga kaigsunan. Mao nga ang Dios wa malipay, no, tungod kay nagmaya siyag maayo, no, iyahang mga idols diya sa Babylonia. Unya gigamit niya, gihugaw-hugawan niya, profane the golden vessels of Jehovah. Gigamit niya kadtong mga gamit usab sa templo mga kaigsunan nga gikuha, no, sa Babylonia gikan sa Jerusalem gidahang atos Babylonia. So mo nay nahitabo sa iya, ha, mo nga ang Dios nag pronounce o doom ngadto kanila, no. Let those who delight to trace words of calumny and falsehood against the servants of Christ remembered that God is a witness of their deeds. Dios nahibaw, no, sa ilahang gihimo nga dili maayo. Their slanderous touch is not profaning soulless vessels, but the characters of those whom Christ has purchased by His blood. The hand which raised the character upon the walls of Belshazzar's palace keep faithful record of every act of injustice or oppression committed against God's people. Mo man na ang nahitabo sa ilaha mga kaigsunan, no, mini tikel apharsin mo na gisuwat dito mga kaigsunan. Thy kingdom hath numbered and nalimot ko pero has been divided, no, kana nga portion mga kaigsunan mo na nahitabo, no, sa after, no, ni Belshazzar mga kaigsunan, no, nahimong moto napildi na dayon sila sa sunod usab nga nagdumala sa rinda sa tibuok kalibutan ana nga tay mga kaigalaan mga kaigsunan. So mo nay panghitabo, no, tungod sa garbos ilahang kagahom ba ngon nga dabatunan mga kaigsunan na ana sila sa pangagamhanan, no, sa tibuok kalibutan, nalimot sila og sila mismo mga kaigsunan ilahang gihugaw-hugawan ang gagamit nga iya sa Dios. Ang oppression and injustice nga gihimo nila sa katawhan sa Dios, although gisalikway man sa Ginoo, no, or mo na gitagna ni Kristo mga kaigsunan ngadto sa katawhang Israel sa ilahang nga panahon, pero kay lagi nalimot sila, no, nga dunay Ginoo, no, na naghatag sab sa ilaha,
tugot sa ilaha nga mahimo silang maghari niana nga panahon na mga kaigsunan. Sa ato usab basig mahitabo no sa haingon na natas kagahom. Natas kagahom nining mao nga nasod sa usa ka lugar mga kaigsunan yan malimot ta no. Gadunay Dios nga naglantaw sa atong mga ginhimo nga mga injustice ngadto sa katawhan. Diha bantayanan nato mga kaigsunan. Kay usas mga kabubuton sa Dios nga gibutang kamo diha no, gibutang ang mga tao diha magdumala niya nahimong nalimot na nga dunay Dios nagtan-aw sa gihimo nga dili maayo mga kaigsunan. No. Dugang pa kapito nga bahin mga kaigsunan forms of pride mga kaigsunan kining pride of prosperity. When by jealousy of soul driven a fugitive unto the wilderness, David cut off from human support, learned more heavily upon God. The uncertainty, the unrest, and wilderness life, its unceasing peril, its necessity for frequent flight, the character of men who gathered to there everyone that was in distress and everyone that was in debt, and everyone that was discontented. All rendered the more essential to stern self-discipline. Ano yung nahitabo mga kaigsunan no? Sa experience ni David o sa dihang gigokod siya ni Saul, King Saul mga kaigalaan o mga kaigsunan tungod kay nabati-bati na niya nga doon na gidihugan si Samuel anak nga time na? So wala naman tayo igong oras mga higala ato pantanig nga padayunon sa pagkakaroon pero susunod na guro nga panahon no ato ning hisgutan sa pagpadayon tungod kay wa naman tay igong oras aton tapuson pinaagi sa pagampo. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga naikaw sa kitaas-an sa mga langit. Salamat nini nga kay gayunan imong gihatag. Inaot lamang nga ikaw magkapanalangin sa imong mga pulong kini may mahimong leksyon sa among kinabuhi ning garbo sa among kaugalingon mahimong mawagtang o masabtan namo ang tinuod nga kahulugan sa imong kamatayon dito sa cross. Ikaw nasayod kung diin kami nangapakyas labi na sa among kinaiya. Ikaw nasayod kung diin kami nagkulang, ikaw lamang magatabang aron sab kami mahimong makabarog o makabuhat uyon sa imong kabubuton. Panalangin nila mga katawhan nga nasa nailalom sab sa pag-agi usab sa kalamidad. Ikaw magadugang pa sa ilaga pagtuo ug panalangin mayong panglawas o sa mga katawhan usab nga nagatabang. Ikaw sab mga panalangin sa tagianing mga istasyon o sa mga nagdumala nini. Kining tanan akong gisalig itugyan gilamong madawat sa ngalan ni Hesus nga manuluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon dinhi gyapon sa ato nga tulumanon ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kininyong alagad kaninan Brother Aldrin Romo. Magaingon kaninyo daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Huni nga inyong nabati may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod ikayon sa samang takna og istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.